Giklaro sa Department of Education kung DepEd 11 nga ilaha pang ginapaabot ang guidelines alang sa pagpahigayon og face-to-face graduation or recognition activities o end of school year rights. Sa interview sa DXDCR Davao kang Jenelito Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11, gitataw niini nga kinahanglan nga paabuton ang mando gikan sa DepEd Central Office aron masayran paunsa himuon ang aktibidad o kung unsa ang mga angay ug dili angay buhaton labi na karong panahon sa pandemya hatod sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. It does not necessarily mean and categorically mean the denial is already final. It will be reconsidered once the guideline is released by the Department of Education Central Office. Nasayrang pipila ka Dabawenyos ang nialma human sa pamahayag sa DepEd official sa wala pagtugot sa face-to-face school activities apan gitugutan ang pagpahigayon og political rallies asa dasok ang mga tawo. Gipasabot ni Atilio nga dili mamahimong ikumpara ang mga rally ngadto sa pagpahigayon og face-to-face school activities tungod kay mga hamtong ang sagad nagapartisipar sa aktibidad sa politika. Samtang sa eskwelahan, mga bata ang kinahanglang ikonsidera labi na nga dili tanang minors bakunado bato ka COVID-19. Dugang sa DepEd 11 official nga mamahimo nga mag-reschedule ang mga eskwelahan sa pagpahigayon og face-to-face ceremonies samtang ginapaabot pa ang guidelines alang niini. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.